DXDC Radyoman Report. Wala pa gipatawag sa mga kumpanya sa taxi ang mga taxi driver alang sa paygayon nga paragpulong nga patasan ang pamasahe nunod sa pagsaka sa presyos gasolina ug kung mga adlaw laing nasab nga hugna ang pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Sa interview sa DXDC Armendabaw kang Vinji Martinez, maligaya taxi driver ug wala pay plano ang kumpanya nga magpausbaw sa plitihan. Sigun ni Martinez nga naghuwat pa sila sa kumpanya nga ilang gitrabahoan kung kanus sila ipatawag apan sumala niya panahon na sab nga patasan ang pamasahe tungod sa sunod-sunod nga usbaw sa gasolina. Nainabi usab sa DXDC News Team si Wing Tutor isip taxi driver kining pagtaas sa presyos gasolina challenges sab ngadto sa ilaha og laban lang mo padayon lang gihapon sa pagpamasada tungod kay wala sila makuhaan og income adlaw-adlaw. Sugyot usab ni Tutor mas maayo nga pababaan ang renta aron nga doon na sila ikarimit ngadto usab sa ilang pamilya. Padayon nga po, maski magkailain sa kailisod. Sabay panawagan nato sa gobyerno. Iba, kung may mo, patasan ang among pangkuan, ang litro, ang plitihan, patasan. Para ma-offset siya. Pero dili gani, pahit yun. Gani og mga adlaw, musaka ang gasolina og 2 pesos matag litro, samtang ang diesel musaka og 2 pesos ug 50 centavos ang matag litro, samtang ang kerosene musaka sab og 2 pesos ang matag litro. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Don Pulayom, Tatak RMN. Tatak RMN.